Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dinhi sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da.
Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa aking anahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Arbonok Jr. Oh, Bernie, bitok, bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Morning. Morning. Alas 6:52 sa atong oras. Biyernes. Yehey! Maglaglag na sad me. Biyernes, night cafe. Practice lang. Practice lang. Maglaglag na sad meon niya, magbarbar mi barbar. Marso 26 sa atong oras. Biyernes. Basta Biyernes. Friday. Kumusta mong tanan? Excited pa magdapat ang inyong energy sa Lunes, mo po'y energy ninyo sa Biyernes. Busalat, galaw-galaw! Giming og sad-sad. O siyempre mga kagahi, aniyan na po ang inyong Hilas King, ang baboy nga nay dimple, dili kayo gwapo pero lakas og sex appeal. Approve ba na sa tong technician? Approve, very good. Miat, bigyan ang jacket! Cool ba ko angles camera karon ha? Burag kita bangag sa ilong diretso ha. Og siyempre sa ngalan ni Art Bonhoc Jr. Medyo extend pa yung stay dito. Kaya nagpadala siya og reinforcement kay daghan man kay hilig og sayotes na mo dito. Oh, grabe yung pamaligya dito. Tungod kay wala si Art Bonhoc Jr. Mora to tanan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ingat mo tanan. Bye! Ayun lang. Siyempre, ato na lang sa Swamantay Choice ani. Manawag tako sa kuban ng mga MRDJ. Mahal po kayo. May manigay libre naman niya. Siya pag mo, ang nakalaman niya, i-guess ni mo siya, walay bayad. Magbitbit pag bingka ni Joals. 5 ka. Insa nga tol, kailangan yung exposure tol kanang ipapil ko na tol basta wala si Art anak isa. Ladies and gentlemen, Lito Iglisero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Wow, unsa ka kapoy mahimong pogi?
Grabe, very stress. Very strange? Why? Why very strange? Because there's a lot of people to make a picture you. You don't hug- like it? You don't like it? I don't like it. Wow. During your driving your car, there's a lot of people to ride your taxi Uh-huh. and you hug you. Oh, hug? Wow. Babae, lalaki? Defend. Very good morning sa tanan. May buntag again Del City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. Good morning sa inyo diha. Sa atong mga napas mga panimalay nas mga sakyanan, well naka-background ang 93.5 feels good to be home. Welcome sa mga kagahi. Councilor Bernie, good morning. Lagig bagyok po kanimo. Samok yun ang konsehal ba? So kaganiha inyong nadunggan iyang intro nga Friday karon ay night cafe. Kung inyo siyang suportahan, mobalik ang night cafe. Di na ako nabalikong kay Bog Anson Divisoria. Butangan og CR. Botangan og siyal. Kulang og tubig, butang ang suba kung inyo siyang suportahan. Oy, alas 56 sa atong oras. Teka muna to sa naistoryahan. Nag-trending karon og kalit. From nowhere. Si Mar Rojas. Kalit ra siya na sa Twitter. You know what's Twitter? Twitter kanang nasa sound system. Kanang sige kasunog. Oh, kasi kung kuan kay kag tingog basag Twitter. Lain na ka Twitter. Lain na Twitter. Actually, it's like a Facebook. Facebook. Yeah, but that is a Twitter- fan page. No. It's like a social media also. Social okay. media? Social. Basta media. Lahi ang Facebook, lahi ang YouTube, lahi ang Instagram, lahi Lahi ang po na ang Twitter. Ang Twitter, diyan mo makita ang mga panagbugno sa mga politiko, sa mga showbiz, tapos kanang mga pinaka-latest nga istoryahan na diya tanan. Nana ka dito? Ah? Councilor. Wala pa ka Sa napil? national naman na, sa national. national. Oo. So from nowhere, nag-trending si Mar Rojas. So ako tingala lang, nag-trending si Mar Rojas. From nowhere, nagstorya si Harry Roque. Kalit lang siya abot lang po niya ni Harry Roque. Kalit lang po niya mention na, imagine ninyo kung si Mar Rojas ang naging presidente. Wala. Nangita po ko actually post kung ano na-mention si Mar Rojas, kung nagparamdam. Wala man po. Wala lang, gimension lang yun ni Harry Roque. So muna karon nga medyo nag-trending na din karon nga si Mar Rojas mo puli or may pag siya na daw ang presidente o dito na nag-away na po din tanan may gala. Dito na po nagsugot ang gubat. Bugno. Dito nagsugod ang bugno. Init kayo mga politiko karon kay kabulo ka. How many months na lang magsugod na og filing October ba? October 1st. October, oh. So karon mintras libre pa ang mileage, kung mo plano ka nga mudagan, sugod na ka. Mailaman nimo nang kanang uban nga mudagan kay mobali na gali na og kuan. Puyo. Puyanan. Alam ka na nakin. Bantogra. Ano man? Nako'y nakita. Asa man? Last few years ago dito ka sa Bugo distrito. Bantogra pila ka tuig gibalhin ka diri sa Biswar district man. Oy, daan naman ko balulang god. Nakay plano nga Daan ako sa district 1. suportahan ang katauhan sa distrito 1. Asa man ka na risto, man kay pulos. Ha? Ngano mudagan man ko nga ikaw palang daan, nakakasamuog. Oh, saan mo pagsuporta? Sa hilltop, na akong original nga asawa. Original nga ugangan. Na akong mga bayaw. So na district 1 na sila. District 1 na sila. So kibali kung may so ikaw lugar medyo na lugar kay kuanda nakikusog na ngayon kapag severe na akong butaran mo na lugar. Ipaglaban nato ni. Kay kani atong dalan nga gasubida, himuon ni ano. Imo na ko naganap ito sa kanang Elevator. escalator. Para di na ka magka-slide dia ba pag ulan-ulan ba. In fairness ang makanan ng nagsiminto na po mo dia. Ha? Nagsiminto na mo dia no. Ha? High school pa ko sige man nagbasa dia. Antog karon nagsiminto. Basa na. ka magyapon. Tadi magyapon ko kay akong asawa. Oh. Akong ugangan. O tos distrito. Akong paboritong ugangan. Oh, tos distrito. Nata naman sa Bugo. O sama mo dagan lugar ka na. Dili pagsugod pa lang na tay og sa baga sa Ludabi panaskaraan ba. Taytayan lang ng Councilors District 1. Pag sunod pila ka election, vice mayor na para maapil na ang Bugo. Ay, binuwara na mo na. Sumutunon niya mo dia. Ako, tagay mo na. Brad, ito.
Nag-trending po ang post na mo sa gahi ni Bay. Nga mo gining gahi ni Bay, ga-trending magini sila. Nag-post ko, Brad, og upat ka lugar kung asa ka mo puyo. Kung ma-lockdown ka. Karon mo niya kung gusto nga poll question karon ha. Hoy, sabo mo ni kisa mo ni nga programa. Ay ako mo din ni. Si Yaw-Yaw Sino dia. nagyaw-yaw diri? Ako mo din nga programa. Kani akong bottom, Brad. What if kung ma-lockdown ka, Brad? Sa usa ka nindot nga resort, kanang beach, dagat na lang dagat. C. With sea, Oh. na swimming pool. Tapos only ang pagkaon, only seafoods, Kompleto. only drinks. Oh. Kompleto tanan. Tapos Apan! Mao ni karon. Magpili ka kung kinsa imong kauban, pero na imong kauban. dili ikaw ra isa, Dili ikaw sa nauban. Okay. Kung ma-lockdown ka, sa usa ka nindot nga resort, ana na lang para mas lami ba? Only Netflix, napay wifi, kompleto. Kay basin makatakod mo kung kadara ka. Pero magpili ka mga kagahi kung kinsa imong kauban. Kay basta Bernes gali atong poll question medyo kan lang kanang lingaw-lingaw lang ni. Dili hard. Dili harsh. The harsh. Una, kauban imong suyaan ng mga in-laws. Suyaan ng mga bayaw, mga ugangan. Kadua, uban ang imong cheater nga ex. Nangabit. Nana yun nana. Ikaw. Ha? Ikaw. Ha? Nabubulag. O ikatulo, Oh. kauban ang imong baon nga silingan. Kanang magbula-bula gid ang bakbak ganyan. Kasi dito again, kung ma-lockdown mo sa usa ka nindot nga lugar, kompletong kaon, nay wifi, nay Netflix, naapay mga chichirya ilimnon. Kinsay mong gusto makauban? Una, imong suyaan nga in-laws, imong suyaan nga mga bayaw, imong mga suyaan nga mga ugangan. Ikadua, imong cheater nga ex. Ikatulo, imong baon nga silingan. Usa ka mahinungdanon nga question ang atong kuan karong adlaw. Hala, sige. Dako kay unod. Sige, pili. Ikaw, asa ka sa tulo? Sa ako, murag wala man pud koy cheater nga ex. Okay. So, iris na ang... so, suyaan nga in-laws o baon nga silingan. In fairness ba, ang silingan kay dalaga man? Depende kung ang silingan sexy. Kung babaon kay siya niya lami pa, pwede. Pwede. Pansakan ng baba. Gahi kay Kam. Baon kay Kam. Oo. Oy, mapaghugaw-hugaw una. Midyas among gipansak sa baba, midyas. Katakong ka una. Hugawan. Sarog makatingog pa basta kag baho. Ubuon pang midyas silito katong gikan nagbasa. Babaw ka pansakan pang bapak ana. Midyas ha. Unsa man ninyong ginahon na nga gipansak kahugawan yung kayo mo mga Mabitaw na di kagawala ng COVID kay mga hugawan, kay mga utok. Oy, siyempre mga kagahi. Teka muna, brother. Ang nakanindot pala ni karon na karon pong Friday, last Friday gisugdan nato nang umusta ta sa mga OFW nato nga mga kagayanon or mga Pinoy katong kumustahon sila, kumusta ba ilang status dito ana. Okay pa ba kayo? Unya na nasa tay mahinabi. From Canada. Kung last Friday we went to Kay Gabrielita? yes, Gaga Berleta in New York. This time in Canada. Canada? Yes, I Canada. came from Canada. Yeah. Almost 5 years. Oh, you've been in Canada? Canada. Wow. Canada, muog. But before that, tika muna, balikan sa nato ni Kinatay Tabangan, Brad. Balik sa tas. Mga kagahi. Usa kay inahan ang nagpatabang sa gahi ni Bay Human, gakahalap na ang mata gumikan sa nasinating sakit sa ulo. Anong ikaw, Brad, na sakit makas ulo? May giwa po na muhanap ang pananaw sa mga asawa. Hayag kayong pananaw.
Dili igo ang kita sa yang banang habal-habal driver. Hmm. Galer, kabalo na ka. Dati kang habal-habal driver. Lisod kayo. Pila na ba kita ba sa habal-habal driver ba? Wala ni nakatuon niyang bana unsay sekreto sa balabal. Nada yung sekreto, ana. Sekreto sa balabal. Muna sa una ikaw. Pinaka-sekreto sa balabal makasave ka. Ah. Piliin nimo tong mga edad-edaran nimo pasahero. Ano man? Kay naman na yung mga kuan ano pa allowance. Tapos Wow. maplitin ay pakapin. Wah, mo ba? Mm. Ang mga batanon day. Ay batanon maro pa yung mga ayog sukli bisag wa pagipliti. So depende sa pasahero. Binis pasahero. Kung medyo idaran, mas better din. Mas bitter kay maghuna-una na sa imong pamilya. Oh, ay, sa kulidong. Ano? Ay naki kabalo biya ka pilaray kita sa balabal. Wala ang gatas. Pero ang batanon, Batanon nakay sukli kuya wa kay lud na. patay. So iya dili igo yang ban nga balabal driver sa gasto siyang tambal kada adlaw ug iyang pagpasitiskan. Mao nang importante. Ha? Ato ning actually giadtuan gini sa atong team o ania mga kagahi. Suliran sa katawhan, kalisdanang giatubang, mga kagahi, tabang. Di napakakita ang tuo nga mata sa 38 anyos nga si Mia Bacroya nga taga Barangay Imbatog, Cabanglasan, Bukidnon. Disyembre ni aging tuig, nakabati o grabing kasakit sa ulo si Mia. Gibaliwala niya ang nasinati sa pagtuo nga mawala lang kadto. Enero ning tuig, naghinay-hinay na og kawala ang pananaw sa tuo niya nga mata. Sa karon, ang pikas na pod nga mata ni Mia ang gaka-aksyon og kahalap. Palihok sa una manggod nga panahon, ay sa una wala pa ko nagsakit. Kada adlaw na ako'y trabaho ba, magmutugsudan, mag-alakart, maghapon, kay para discard para sa adlaw-adlaw na mo nga panginahanglan ba. Niduol na sila sa doktor ug inisyal nga findings ang brain tumor ug mild stroke. Para masiguro unsa ang sakit niya, giabisuhan sila nga magpa-CT scan. Problemado sila karon asa mangita og ikabayad niini tungod ang iyang bana nga si Charlie, usa ka habal-habal driver nga mukita lang og 200 hangtod 300 pesos kada adlaw. Gawas pa sa tambal nga gireseta kaniya nga moabot og 700 kada adlaw. Ang magtiayon dunay upat ka mga anak nga puros pa minor de edad. Ngayon lang kong kabangga may para sa akin kuan. Sitiskan lang nga madapatan ko og tambal. Para sa akong mga anak, anong loy ko sa akong mga anak kung sa mahitabo sa ako. Sa na lang, nang naningkamot na lang ko nga maulian ko ba. Sa mga buot mo tabang kang Mia, mamahimo ninyong i-contact ang bana niyang si Charlie sa numerong 0955-439-2205. Kini si Imiat Galpo. Mga kagahi, tabang. Oto mga kagahi, nangayog tabang kaninyo. So initial nga kuan sa iya brother, stroke plus brain tumor pag yun. No? So karon medyo gakahin na uga mo na yung problema kabalo na mo gikag bukid tapos dito sa Kabanglasan pa mo biyahe pa sila mani pa sila syudad. So ang papa-CT scan pag yun no mo ginay lisod kayo. So actually nangita tag pamaagi nga mangay sa tagtabang kay nagkontak sa ta ni Mayor kuan dito Renanti Inocando no para na lang po makahatag puro makatabang nila. Tabangan na to ni mga kagahi basig na mo'y mga sobra niya na any amount will do kaya mo po nang ihatag dito. Again, pwede sa amo mag-PM mo o pwede mo directly mo text sa iyang bana na si Charlie Bacuya. Nigawas na sa inyong TV screen na ba na? 0955-439-2205. Again, 0955-439-2205. Alright, mga kagahi. Alright, basin di ay, no? Sinamoy sobra dia. Ha? Good morning da, Ma'am Joy Martinez o kang sang Narbay Sayas.
Nga nagtanong ko ron sa Bitok-Bitok University ug sa tanan mga nagtanong ko ron sa gahi ni Bay karon to di shout out mo ha. Oras alas 7, gis na balita sa ta. Kadyot lang kayo mga kagahi. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Stin Taneo para sa gahi nga balita. Patay ang usa ka babae sa shooting incident sa Barangay RH10, Cotabato City. Naila ang biktima nga si Mary Jane Ansing nga 23 anyos. Sumala sa mga pulis, nagtindog lang ang biktima gawas sa ilang balay. Dihang gipusil kadaghan sa mga sospek. Kamulo pang imbestigasyon sa motibo sa krimen. Patay ang usa ka detainee sulod sa Turil Police Station sa Davao City human mapusilan mismo sa mga pulis. Naila ang detainee nga si Jemar Banilad nga sumala sa mga pulis ng hulbot og armas. Kamulong gikuhaan og fingerprint. Si Banilad na priso tungod sa kasong attempted robbery with frustrated homicide. Patay ang 16 ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF sa enkwentro sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao. Sa Maransab ang 25 pa niini ka mga miyembro sa encounter. Nibakwit sab ang tulo ang sa hitabo ang 3,000 ka pamilya nga nadamay. Nagpahigayon na karon og clearing operations ang kasundaluhan. Arestado ang usa ka babae sa pagpamaligya og sabu sa barangay Lapasan sa Cagayan de Oro. Nakuha kaniya ang sabu nga nagkantidad og tunga ka milyon ka pesos. Lakip sa ikaso kaniya ang pagpamaligya og bala sa shotgun. Wala paginganlan ang suspect tungod gitakda pa kining pasakaan og kaso karong adlaw. Dakpan ang 7 ka crew sa usa ka Vietnamese fishing vessel sa Tawi-Tawi. Sumala sa otoridad nga walay mapakitang dokumento o walay valid nga rason nga matubag ang mga Vietnamese sa pagsulod sa dagat sa Pilipinas. Gi-turn over na sa kapulisan ang mga dinakpan. Dakpan ang usa ka lalaki nga nagatubang sa kasong murder sa barangay Kauswagan, Loreto, Agusan del Sur. Suspect giilang si Jordan Joganon nga gitudlo sa pagpatay sa kapitan sa ilang barangay ni Aging Bulan. Walay girekomendang piyansa para sa iyang temporaryong kagawasan. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Stin Taneo para sa gahi nga balita. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Tunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan.
Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus o colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestines, katangtang sa mga toxins, excess fats o uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe o epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Malit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5D's Pharmacy. Kami mo dayon sa aming dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Alas 7:18 sa atong oras. Ay, balikan sa nato be ang atong poll question karong Biyernes. Kung ma-lockdown mo sa usa ka nindot nga resort with only foods, only drinks, wifi, Netflix, kompleto, kinsay mong gusto makauban? Una, imong suyaan nga mga in-laws. Ikaduha, imong cheater nga ex. Ikatulo, imong baon nga silingan. Ang 7% niingon og imong suyaan nga in-laws. In fairness, 60%. 60% niingon imong cheater nga ex. Gusto pa gid ka mo tilaw ha. Gusto pa gid ninyo mapuka o mga kagahapon ha. Ikatulo, imong baon nga silingan. Wa man gud naka-specify kung kinsa nga silingan, katubang senior high, katubang single mom, or katong idara na. Oy mga kagahi, sa ako pang gingon kaganina, Biyernes man ta karon, laing edisyon na po sa atong pagpangum. Uy, teka muna, may nag-PM pala sa MOA nga siya na mo sponsor sa CT scan. Wow! Ay! Kadaghan gyud nato mga buotan ng mga listeners sa atong mga kagahi. Salamat ma'am. Di na niya ipasaba kung kinsa man siya ma'am. Kung kinsa man ka ma'am, please ayaw pagpugong ma'am. Padaghan sa imong liwat ma'am. Ma'am ba na o sir? Padaghan og limang mga 25 ka buok anak ma'am. Kay munay dapat nato padaghanon nga mga buotan o mga kinaiya. Dili atong gipost namo nga sige simba pero ang kinaiya puryagaba. Oy, masa akong panggingon, balik ta. Last Friday, laing OFW atong gikumusta. Karon na pod, lain na po ng OFW ang atong kumustahon. Kay siyempre atong ipakita nga kulba ra ba ning mga Pinoy, labi nag mga Bisaya. Kulba kay nabasa mo ato sa abroad.
Takaron actually on duty pa siya. Ganahan kay ko karon kay naka-outfit pagid siya sa iya, naka-attire pagid siya sa trabaho siya nga. Sige lang Bern, para sa imo Bern. Mo sibat sa ko kadjud Bern na kay mangita gyud ko pamaagi nga may istorya ka. Grabe yan. Wala yung kabantay nga murag mga napulo na rin sa katugid sa Canada. Murag bakura man to, brother. Makauban na to. Ladies and gentlemen, nakalami karon nasa sa Canada, uban na po na iyang pamilya. Pinaagi sa Zoom, kauban na to, akong amigo, akong bud sa ROTC, sa college. Ladies and gentlemen, Mr. Noel Sempron, brother! Brother, mayong buntag dia, brother. Unsay oras na, brother? Alas 5:22 sa kahaponon, brother. Hapon na, brother. Brother. Oh, na ba tada, brother? Na. Live na. On air. On air og online madunggan na karon sa Camp Phillips karong mga panahon na. Ay. Wala na, damilag na mi, brother. Damilag na day. Tama na. Brother, on duty pa ka karon dia, on duty pa. Oh, on duty pa, brother. Kung sa may oras ang out pa dia. 5:22 dire, pero wala problema, brother, kay niuli naman ang boss. Ako na boss. Una gyud brother nga, when the cat is out, the mouse becomes cat. So wala problema, brother. Kaya muna para makabalo sila mga kagahi. Boss, before ka nuno man ang iyang kuan niyang anggani, no? Before ka no na ni Anna des Canada, unsay trabaho nimo diri sa una sa Pilipinas? Diya Cos Del Monte sa una, brother. 2004 paingon 2009. Si trabaho nimo, brother? Tingtilaw sa Pero, pinya? Sa una, brother, trabaho ko kamatisan, brother, oy. Kamatisan. Harvest og kamatis, brother, ba nya. Kasulod kog Del Monte kay Del Monte man atong amahan. Okay. Tanga na daga may gusto mo ato Del Monte, brother. Daga may nga okay na daw ang trabaho dia. Ano man gyud nga di-decide pa man gyud nga murag mo abroad gyud go? Ano nga man, brother? Kuan, brother, para sa kaugmaon sa atong umaabot nga mga next generation ba. Dili man ta selfish. Kay sa katong amo, brother, sa Del Monte okay naman to amo sa akong misis sa manduha. Okay naman to, pero ang mga anak nato diha ba. Tagaan na tong mayong kaugmaon ba. Okay. So mo unsay style nimo, brother? Ato lang ni kita raman. So gyud sa pag-style ay kabala ka, brother, kay wala na minaw. Pagsulod nimo dag Canada, brother, unsay style? Di ka na magyuban. Mo eskwela. Naiuban, unsa ba mga style? Imo unsay style dia, brother? Dagan paagi, brother. Ang katong ako na tiningan lang to kay through SINP. Saskatchewan Immigrant Nominee Program. So katong nga time 2008 man siguro 2007. 300,000 ilang kinahanglan nga mga skilled. Nga welder bi ako sa Del Monte. Welder ko niya. Niya mo to na-apply ko niya na surtihan man kay ingon ko nga siyaro sa 300,000 ilang need sa tibok kalibutan, di ko kasulod. Isa? 300,000 lang. Wait, ang 300,000 sa tibok kalibutan ang gipangita? Tibok kalibutan na. Dili sa Cagayan lang. Mahal sila mga skilled worker, dili pasabot nga Pilipinas lang. Okay. So, moto nga. Unsay struggle, brother? Na-exam, na unsay gyud sa pag-submit na? Abi nimo, brother, katong ako, 1 in a million gyud nga blessing, brother. Kay swerte lang gyud, brother, nga na ako'y na ila-ila. Nagsakay mi sa van. Kay mo apply ko para abroad. Okay. Ningon siya nga, uy mo. Ikaw di mo ko, mekaniko, welder mo ko. Sige, sulay, emailin ni siya, Akong gi-emailan, brother. Sus, kay ingon man nga, ambi mo resume, paghatag sa resume, gipangitaan ko employer. Wapay si mana, brother. Nanay, employer dito sa Gailog. Aba! Ano mo, brother, sa unang panahon, brother, ang job offer nga gihatag sa ako, bond paper, gibadlisan og roller og papel para street ang agi sa employer. Tama. Gisulat ang akong job offer. Anak ka simple sa unang panahon, brother. So medyo pero nasurtihan lang yung lugar, nasakay na nimo sa van. Nasakay na sa van. Medyo advantage yun hinamigo sa brother, no? Siyempre. Si nang ani nga madus, brother, na sa LTO mo na si akong nasakay sa una. Nadungog lang ako sa iya ba. So may buntag dia nang ani. Brad, pagsulod nimo kanya kung gusto may bawaan. Siyempre first time nimo mo gawas, brother. Canada, kabalo foreign country. Kumusta ang mga pirmirong tuig, brother, pagsulod nimo da unsay mga struggles? Uy, grabe, brother. Sas mo tuo kag sa dili, brother.
sa akong first 3 months diri sa Canada, brother, kada human og simba sa Domingo, pag uli hilak gyud ko ana. Di ba di ba? O og mohilak ba, di man pasabot bayot, hilak emotion ba? Oo. Okay. Imo gyud ihilak kay wala gud ako ug ang akong employer ug ang akong isa ka amigo lang dinis Canada. So, Wala, nibilya di- ka sa Pilipinas, brother. Nana kay anak, brother, di ba? Wala pa. Wala pa. Ulitaw ako. Ulitaw pa dito diyan. Ulitaw, ay sus. Ulitaw, brother. Kagkit sa mga abin ako nagilakila kasi mga asawa, kagkit sa mga kanihilak, brother. Wala. Pero abi ni mo brother, kay loyal man tap. After 3 months ako sa Canada, ni uli ko sa Pilipinas, ako yung gipakaslan akong uyab. Mo na akong asawa karon. So anay tabo? Pagbiyahe ni mo, ulitaw pa. Naminaw na sa karon, naminaw tas balay, nag-record na tas balay. So, ulitaw pa ka, Brad. So, pakabot ni mo dito sa Canada, mingaw kay Brad? Perti mingawa? Sa ako lugar is ayaw ra ko bati og mingaw pag abot sa apartment. Kay wala naman kay buhaton, no? May man to sa trabaho wala kay naman kay busy-busy. buhaton. After magsimba, magkuha na lang, tanaw-tanaw sa mga sa una, Friendster pa to sa una. 2009, mag 12 years na ko dire, brother. Happy 12 years na din. Brother, kibali, pag sugo ni mo dito, niabot ba sa punto po nga nang burag ka-aksyon ka og may pagmuli na lang ko na? Niabot ba ka sa anang nga punto? Kay ubang OFW, ingana po. Pag abot niya, medyo ka-aksyon ka bala ka. Wala, brother, kay katong ako is sacrifice good, brother. Kay kung dili ko mo sacrifice good, walay may tabo sa akong next generation. Imo ginang dumduman kung unsay purpose sa imong pag-anhi dinhi. So ang imong kami nga brother, gihilak lang nimo brother ana sa makatulong na lang din ka. Ihilak yun. Ihilak yun mo kay aron makagawas ba. Kanya usahay mo laag kasi imong mga kuan. Napo koy nga amigo pod nga mga Bisaya pod sa mga bus terminal, mga Pilipino ra pod. Mo toy akong nahimong mga barkada. Pero na kuan gyud imong pagkahinamigo brother. So after 3 months brother, niuli ka sa Pilipinas, nagpakasal ka. Walay ko nimo gi-invite ato brother. Gi-invite ka busy kay ka. Busy kay ka kay naman mo schedule sayaw ato sa una. Dancer pa ka ato brother. May pagay ka mo back tumbling ato brother. Pagbalik nimo brother, nadala na nimong pamilya wala pa gyapon. Wala pa. After 1 year pa. So 2010 sila nag-abot din niya akong asawa ug akong kuan unang anak. So, ang sa work space nimo brother, kumusta ang experience? Wala bay naimo ba na amigo diretso yung mga kauban diha? Na bay medyo friction gamay kay lahi po ng mga taga-asa nga lugar? Naa lugar gamay nga kasilos sa with regards sa sweldo brother kay dili man basta-basta mo hire ang employer kung ang sweldo is gamay based pag sa standard nga labor law lugar kung pila gid ilang isweldo sa mga ilang gi-hire nga from foreign country. So nasipyat lang lugar ko kay wa man ko na briefing sa akong amigo nga ayo pagsaba sa imong sweldo kay confidential man na. Medyo nalain sila pero aside ana ang mga Canadian is friendly kay sila nya dali ra kay nako sila na nakuha ang ilahang weakness kay friendly man ta. Tapos kabalo man ta mo jam sa ilang style. So nana po yung mga Filipino community diya brother. Daghan kay brother. Daghan kay Pinoy din bisan asa ka paingon sa Canada brother, kita kag Pilipino bisan pag unsa ka remote nga area. Ay Pilipino. Tapos sa pagdala na nimo sa imong pamilya da brother, so medyo mas arang-arang na kay at least kauban na nimo imong pamilya. Ay, dako keng kalambuan brother. Mura kag nalangit pa ka. Pero ang nakaapa na to brother kay pag abot nila din nagtrabaho naman po ko sa layo. Mo lagi nang kansawan ko sa akong mga amigo kay ni-abroad pag yun ko. May pasabutan nang ni-abroad na ka tapos ni-abroad pag yun ka? Pag abot sa akong pamilya din establish mi diri sa among small town diri sa Bigar. Nahitabo pod brother nga kanang atong panginahanglanon lagi ba. So akong trabaho nas layo. Mo stay in ko dito sa akong mining job sa una 20 days. Uli ko sa balay 8 days ra. Wala nga nag-abroad na. Ni-abroad pag ito. Magkita. O gani brother, unsay kultura diya sa Canada brother nga medyo imong giganahan brother? Ang kaning ilahang pagka kuan kay sila open-hearted ba? Mga Canadians ba? Friendly brother. Friendly sila walay, brother.
walay discrimination. Wala. Taon sa imong gimingawan kay dia brother nga nadugay ka dia nga imong gimingawan diri sa Pilipinas na imong gabuhaton. Oh, way makalupig sa It's More Fun in the Philippines, brother. Perting, ang way makalupig ang kabibo na to des Pilipinas. Ang nakaapal nandiya, brother. Kabalo mo kita tanan nga medyo ang atong income is igo regid ba? Kabalo na ka sa atong trabaho dia. So medyo salakto na ba istorya ba kita ra may nagkuan kita naman. Pila ba ang diferensya sa percentage lang nato brother ang imong kitaan sa una compared dia karon nga nag-OFW na ka? Uy, dako kay diferensya brother. Pila ka percent ba pila ka piloan ba ang diferensya? Ano na lang brother, sultihan ta ka brother. I-explain ako duha ka paagi brother. Sige, larga. Ang usa ka oras nga sweldo dire brother, dili nimo na mahurot og kaon sa kadlaw. Ang usa ka adlaw nga sweldo? Ang isa ka oras nimo nga sweldo. Isa ka oras? Dili mo na mahurot. Isa ka oras? Oras atong dili adlaw atong gikwenta diri? Dili oras. Ang usa ka oras nimo nga sweldo, dili nimo na mahurot og kaon sa usa ka adlaw. Lah. Kani ikaduha brother, ikaduha. Ang akong sweldo sa usa ka bulan sa Pilipinas sa una. Ikumpang nga lugar din Tuo na lang brother, kay tinuod yun Ang akong usa ka bulan nga sweldo sa Pilipinas brother, sa tinuod lang nga istorya brother, unom ra na ka oras sa kong trabaho dire. Motuo ka. Brother, padulong ako na brother. Padulong ako na. Ang resume ako gihatag sa imo. Pandamay ni. Pandamay ni kalakihan ni. Brother, di ko kabalo kung ang ako mga kauban diri tanan ng hupoy ang abaga brother, nakayong gimi nga sayop ni among nasudlan tanan. Dili man sayop siguro brother. Kuan lang kay depende ko po na spasyo nato brother. Kabalo ko brother. Kabalo ko dili lang nagtrabaho ka di ba nagrakit-rakit pa ka brother? Oo, daghan kita rakit din kay Pinoy pa ka. Mga t-shirt printing, mga kinagmay ba? Kabalo ko brother nga sa una napakas Pilipinas, di ba ga t-shirt printing mga garakit ka, di ba? So gidala po ni mo sa Canada. Siyempre, lang-alang. Pero high-tech dire brother kay puros naman computer printing din Kanya ang mukat kay machine man dili nakamot. Bida. So mas additional na po na. Additional, pero lately brother akong giundangan kay ni focus ko sa akong trabaho dinhi karon kay bag-o man ako nga trabaho. So bag-o na po ni sa brother. Dinhi ka to primero ni mga trabaho. Brother, mga kuan mo contract based mo ang akong kuan sa una. Kunya gikapoy na ko biyahe layo. Mo nang dinhi na ko nagtrabaho sa among town karon uli na ko kadadlaw sa balay. Ay. So dol-dol na. Mapungot na ko asawa kay makita na mi kadadlaw. Joke. Brother, para mas ma-inspire pa sila, kumusta man da? Medyo nanabay na pundar da, brother. Unsa na kay balay? Unsa man da, brother? Nanaba kay balay da, sakyanan, ana. Para ma-encourage ang mga ikaigsunan diya nga mga Pilipino, brother. Dinigyod, maka-properties gyud ka din Kay basta focus lang ka sa imo din naman ta dinis Canada. So akong style brother, diri ko ni pundar og asset sa Canada. Na ako'y balay nga gamay dire, na ako'y sakyanan gamay nga magamit. Saan nga sakyanan nga gamay? Saan nga gamay nga sakyanan? F-150 ra brother kay mora may dali din. Pandamay F-150 lang sa nasakyanan brother. Ginagmay pala na. Kog Toyota Sienna kay mora may ma-afford. Pobre lang brother. Undangon na nato ni brother kay mura nasuya na kay mi brother. Undang na nato ni suya na kay mi. Wala na brother nga ato mga kaigsunan di akong gipang-encourage nga kung kuan maning kamot gid nga anhi din aron pud na-experience nila ang among experience ba. Brother, paki-shout out sa imong mga amigo, mga relatives nimo nga nakaron diri sa Pilipinas. Akong i-shout out ya akong mama, akong palangga nga mama kay naas damilag karon naminaw siguro na ba si Doña Remy Simpron ayong buntag diya ma. Pasensya na nga di sagid ko kauli kay sa man tungod ani atong panahon karon sa COVID. Akong mga igsoon diya
Ako mga igsoon brother sa Dubai karon naminaw. Oy. Si Tonton Kari og si Inday. Kato Si tubuji sa una dia ba kagayan ba? Sa Dubai nilag karon. kajuran nilag ang Nanamit. imong nilag imong audio sa to katong Katong tubuji dia sa unas kagayan di oro. Ako igsoon. Nana sila sa Dubai karon, nagkuan po sila dito, naningkamot po sila dito. So si DJ Makoy na lang gid ang wa nag-abroad ani. Si DJ Makoy, kulba ka na. Wanay pinakabuutan sa akong mga igsoon dia. Wanay pinakabagitan. Si Maymay, Maymay og si akong manghod si Ay dia, si Teacher Iris sa Manolo Portich High School. Mayong buntag sa inyong tanan dia ug kang Michael Simpron. May buntag dia ta. Daghan ni igsoon brother. Hello gani ka buok. Mao gyud mo nang maningkamot gyud brother. Brother, salamat kay brother sa imong panahon. Basta maningkamot lang. Dagan salamat sa imong panahon ug kabalo ko isa pa yan, nagtrabaho brother. pa kada. Dagan salamat og again all the way from Canada. Si Noel Sempron. Dagan salamat brad. Mabuhay ka na brad. Ayo na brad. Ako nga asawa dia, nag-record si Marisa. Brother. Mama, I'll be home at 7. Yeah. Ang panihapon. Iyo. Thank you brad. Thank you very much. Dagan salamat. There we go, si Noel Sempron. Kumustahan sa atong mga di ba? Wata na bikila to. Nang iyang sa kabulang nga sweldo, 6 hours ra. Di padulong na tag Canada. Alas 7:37, mamuga sa mi, kadyo lang. Kahit iba'y kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Kahit ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa Ready Mix Concrete modernong pile drive system ug mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na kinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax. Ooh. Lamia, oy. Ang
Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy ug sa Farmasya Oro. Biktima ba ka sa hyperacidity, acid reflux, ulcer o uban pang problema sa tiyan? Mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Kabalanse sa acidity sa atong tiyan. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano lili akong maskama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:42 sa atong oras. So, nag-submit na mig resume, padulong na mig Canada. You want to go to Canada, Lito? Yep, I will be back in my favorite place. Canada. If you stay in Canada, you're a Canadian. Yeah, Canadian. Yeah, Canadian. That's class. Yeah, kolas, Canadian. Matulog ka na dyan, magluto ka na dyan, kumain ka na dyan. That's a very classic joke. Brother. Yep. Mura ni nga gugmang gihak ba nga taas kayong umano na to diretso. Taas kayong exposure. Friday. Gugmang gihak natin ay atid sa atin ng musinggit ng kalips. Biramax Capsule! Ang pinakagahi! Grabe na kaning Biramax Capsule ba? Ipadala ra ko na ko ni Canada ni kang boss Nono ni Juan Biramax. Boss no, grabe no. Gahi kay no bisag toalya no nga basa pwede hay no. Mag-distributor ta diya sa kuano sa Canada Biramax. Biramax Capsule. Ay grabe. Di mo mabalakang ano man. Anong dagan na kay ganana ni? Number 1, herbal man ni. 100% herbal supplement man ni. Walay side effects. Dili tagna. Tango ba ana gahi pila ka oras lang ay kani sus makayon lagi ka lagi na long last ya long last gabi kadlawon buntag wala gyud pili nga oras. Labi na sa mga nag-anniversary dia. Wedding anniversary ana para kuan gyud. Kanang tagdugay magkita kay Mansarira. Pwede po. Biramax Capsule. Bit-bit na yun. Duha ka capsule na siya mga kagahi. Ha? Mapalit ninyo na sa Farmasya Oro, Oro Pharmacy, o sa Save All Pharmacy. Ang uban na mangansaw mga babae, gasaling, tambal, kaya yan. Sikreto ni mo, imno ni mo daan. Imno ni mo daan para basko gayo. Tapos, kini distributed by JB Pharma. Kung gusto ninyo nga sa online, pwede po ko ninyo i-PM o naman dia Biramax Capsule ato nang iset para i-cash on delivery niyo dia ha. Kusa mag Biramax Capsule na. O siyempre ang atong gugmang kaya din sa atin ng TCK
the king of colon cleansing. Oy, kamo dia, itong dili-hili mo kaon og gulay, sige lang mo karne, sige karne. Mo na inyong mga utot dia, baho na kayo. Gulay-gulay po pag may time. Pag hilig mo gulay, mo ning bagay sa inyo, TCK, nga naman sagol ani grabe. Prutas o mga vegetables. You know what's vegetables? Yeah. Yeah. What's your favorite vegetable? Talong. Mga karo, malunggay, kanang malunggay. It's not vegetables, the talong. Talong is not a vegetable? Yeah. Malunggay. Malunggay, And sayot. Kompleto na. Ang nakalamin ni TCK, kompleto na siya. Makahatag ni mog nutrients, gikan sa mga gulay, tapos mohinlo pagyud na sa inyong mga tinai. Kay kanan yung mga kinaon, kung dugay na magtambay sa inyong mga tinai, diya magsugod ang mga sakit-sakit. Tanawar ganin yung lababo ninyo, biyai ganin yung lababo ninyo nga wayugas, wala ninyo giugasan, di ba? Pila ka kung galangaon, wana. Prayer ka po na sa tinai, mo munang kailangan imo ginang i-dispose everyday. So kung kamo di kay mo hilig malibang sa matag adlaw kay every other day o sa uban 2 days, 3 days pag Ginoo ko. Mag-TCK mo, mag-TCK. The king of colon cleansing. Para ako i-deli na ni available sa mga pharmacy or gusto ninyo among i-deliver dia cash on delivery o i-PM japon ko. Para ako nang i-kuan sa inyo ha, tagalan mo door to door delivery. Kung wala door, window to window delivery. CR door. Ito na po ang... Oy, tarungan ni kay dagang kay gatang ani. Ano ito? Litos quote of the day. It is not the astringent. Unsa? Stranger? Unsa? Ranger. Again. It is not the strongest. Strongest? Oh, strongest? Nausap na day? Nausap na. It is not the strongest spices that survive. Species. Species day? Nausap na kahapon. That survive, nor the most intelligent, but the most responsive to change. O sige, sana pag-explain. Kung ikaw... It is not the strongest spices na po. Takda na po ko na yun. Dili ka estranyo. Ha? Dili ka estranyo ba? Strongest. Ang sa may strong. Gahi. Oh, strongest. Gahi nga... Sa ganang guest? Sinina na nga brand? Or ganang bisita? Gahi nga bisita? Naisagol ka hala. Tama na. Strongest. So, Gahi nga bisita? Unya, halang pag yun, spices man. Ikaw malampuson. Ikaw mo survive. Nor? Nasa lang nor? Kanang imong ga itimpla, mas lami, nga naa kay kanang intelligent, na mga what do you mean intelligent, kanang dali ra madakpan, na intelligent. Intelligent ba before magdakop? But nay alibangbang Kwaknit. The most responsive to change. Mo'y labing responsibilidad. Imong katungod nga mag-usab. Nawala ang meaning mga kagahi. O, kamo na i-adjust dia. Kamo may bright, kamo na i-adjust. Paki-explain sa inyong mga anak. Ha? Agay Callboy. Dear kagay Bernie o kagay. They're the hard Bernie and the hard Lito. Sa mukha lagi sa akong kuya lagi. My kuya is very noisy. Kaya yun yung ipamugos ning iyang amigo sa kuang o sa ka-jeepney driver. But his friend of my kuya will be, what do you mean gipugos? Forced. He forced to me to being a boyfriend. Oy, gano'n na ito po. This is the starting of Love Life. Pre, ako nang gig na nakumangod pre nga dili ka isnaban pre. Okay na to, Brad? Oo, no, ginig nang siyempre, ba, amigo beta pre, amigo beta. Unsay gusto nimo? Ha?
kaon kadaan ayaw mo inom or mo inom ayaw mo kaon. Asa? Pagpili. Sige. Ay sus na dos mil ba? Nay 2,000 ba? Ay, no, sige ko giga. Amay. Di ka bala ka pre kay okay na kita akong manghod lagi. Nay tolyo ka dito 99 ra na pa kay sobra. Oo ba? Oh, dako. Pre, nindot kay sapatos pre. Oh, ganun ka ni? Oh, gwapo. Oh, imo ni. Ha? Imo ni. Amo ba? Oh, salamat pre. Nindot po na yung pantalon pre. Ah, imo ni. Pre. Una kay pre. Di ba kita ko pre? Oo, Nindot pre. Oh, imo ni pre. Gwapo sa kagkalo pre. Ay, ganun ka pre? Oh. Ah, imo ni pre. Gwapo rin mong jeep pre. Ha? Gwapo yung mong jeep. Jeep, imo na. Imo na tagi jeep. Ay kabala ka pre. Kung kaso manggalig, relax nga na pre. Sumigato. Tawagon sa na ako kung Okay, sige pre. Crystal! Kuya! Ay, nagod dire. Na. Sabot na gyud ko ani ba na napod na imong amigo diha ba nga. Talapungo kay hugaw ra ba kay kwilyo. Ay, ko pagingana bi. So bito buro sa ka grabe ka gwapa, bakang ra ba ka. Ay nagipagchusi-chusi, buro mo sa naka-eskwela sa private school. Ay galina nimo diha at nimo mag ato-dato nimo. So problema nimo, kaysa dito ka tong imong sige sabay-sabayan nimo nga puros patik. Sige rag panigarilyo, ta walay agi, way kuan. Okay ra ka tong writer sa gay ni bay. Ito, safety kayo. O ero ka na i-compare, be. May mato siya kay kaedad mi, tapos cool kaya kaayo sa tanawon. Cool si mong kagaral. Kanang cool, mabayan ni mo ng sipal ko, mabayan ni mo ng tubig. Kung mga batan nun, yung unahon na gid kung sa itsura. Kano sa pranahin mo ng gwapo nga na puno to spatik to, dagang kay bangag sa ilong, sa dalunggan. Tapos sige lang tambay na sa balay, may kwarta di mga namin sa makatunol sa 250. May paning, may man si Alfonso. Bitikan pa permitting what 5. Tapos ay makapalit pa tag ginagmay. Di ba, Brad? Oo, Brad. Strani. O, saman. Tanong nga po na. Ismail po! Ang saman. Ay, sige mugot, Crystal eh. Ikaw ba? Ikaw bitaw, palakas ka perminti sa kong kuya, no? Imo ka na perminting kasulsuhulan mo nang abor ka na sa imo, ha? Lagi sulan good. Ang iya lang, amigo lang me. Sa mo kayo ka ha. No. Ikansawan na niya tong kuan. Kato akong amigo. Amo gusto nang uyab na ako. Amigo ramang gusto guan. Tapos ikaw ron sabi kuan nimo binga. Sakay ka nimong jeep na kagang man nimong jeep mamatay tas tetanus ani. Gibaguhan na ako na. Mao ba? Bago na model mangud karon ba di na renewhon ang daan nga model. Kabalo ka sa tinud-anay lang. Ganahan po ko sa imo pod. Ay, salamat. Pero mo lagi, hadlok magugo nga basig ikaw isip mo sa kalalaki kanang ang imong pangandoy mo bu na bitaw kanang kanilang ganahan lang ka ngani nga jeep nila kutob kay ako bugod dago mga pangandoy god. Gusto ko makato sa Canada. Ay sus. Gusto ko makato sa Canada, maka-experience ko snow tapos kanang per hour bitaw ang bayad ana ba? Ay kabala ka dalon takas Canada. Na may hiring po sa Canada, driver sa trailer. Tapos imo ko ni mo conductor. Imo ang Muna tagal ako, walay problema as personally, wala ko nakaminos nimo. Pero nakaminos ko gamay. Pero kanang iana ba nga, ako gusto, laig yun nga. Pasayluag yung gayo ko kanang Alfonso. Pero ako yung gusto yun, kanang laki nga dakog pangandoy. Dako, mangkong. Di lang dako og kanang karga-karga, dakog pangandoy. Dako, o sa mo mga pangandoy na nimo? Ako, nangandoy ko nga kana akong sakyanan mahimo nagnapulo ka buhok para ikaw na ikasel. So sa ko magtambay ko sa garayan. Dito ka sa balay aircon. Sa I plan for the lot of business in the Philippines. So sa payuban. So I need a new house. New house. Sa pa. Tapos kanang imong ilong ako kang dalon sa kwan. Ipa-recap ko na. Naabot lang yun oy pero di ko maka kuan ana kung pwede amigo lang tabi. Listen ken. Amigo na lang ta kay kabalo ka sila na lang kung matanag ka ng gwapo gyud kayo ka madadara. Ha?
Kanay mong naong apiki po kayo, di kayo ko kanso. Tapos tanawa imong sinina, di kayo tapos gajipra ka. Kung gusto ka ng ito lugar sakyanan, anak ba? Gusto lugar kag taxi? Kanang may anak tanaw. Ani mangutang ta. So pasayloag yun ko kanang inamigor kining ako gyud. So ano yung nagparking diri nga auto nga black back mo eh. Oy Brad! Oy Brad, ano nagpark? Uy! Brad! Alfonso? Uy Brad! Lo! Mana kini mo Brad oy? Yulatan ako si Crystal kay mo gawas. Jala, pasabtas ako Brad. Hmm. Kasi imo sakyan Brad? Of course! Oh, mao ba? Ako na. Kaya nga driver na. Sinawa ni Brad oy. Kulba na kayo niyo Brad oy. Asap tayo mong jeep ni mo Brad? Ay, gijunk na ako to eh. Gipatimbang ni mo? Di na marinyo. Di naman ninyo? Di na marinyo. Di na marinyo. Di ba ito Euro 5? Ha? Di ito Euro 5? Euro 4 naman ko ito tama. Ito lang Brad? Asa na trabaho ni mo Brad nga? Kulpa na ka naka-long sleeve naman ka Brad? Private driver ka Brad? Ay, pagsaba sa imo manghod akong inon ako ni. Tisuya na ganyan Brad. O sapatos oh? Oh, Tik-tak na kayo mga sapatos ano? Gwapo na kayo. Ay, bago na mong shop dito Brad. Si Parpar may tarbante na mo dito. Tig cleansing na mo dito. Oo, dabi. Muna ka na. Automatic na yung dili pwede magsapatos. Brad, tawagon ako gisong Brad. Tawag. Crystal! Andre! Nanapuntaan. Crystal, good morning. Ala, si Alfonso na kuya? Ay, siyempre, kitsa pa malay si Alfonso na. Ay, hey. Nausap lang kayo. Hey. Unsay oras ka mo eskwela, Crystal? Wala man, pero maglag ko niya sa mall. Pwede ba ka na kung i-drive-thru lang sa kanako para maka-bright pass na ka? Wala, si Alfonso. Wala, Alfonso. Wala, yan. Alam ko ba lagi ka forma lagi ka ron. Gwapo na lagi ka. Smo, ang ganda imong gipangitagon. Wala, oy. Morag. Actually, gimingaw biya ko ni mo ay. Kalami masagpaan. Kabalo ka na, tingala biya ko sa imo ay. Wala kay ka nag-ani-ani diri, wala nagbisita. Nakurat na lang kung ani ka. Kana bitong, tinogin nilang isultino, basta bitaw ka nang mawala ka dyan. Magpangita yun ka ay. Mangod ko ganahan. Gimingaw biya ko sa imo Alfonso ka na magsistorya bitaw ta diri. Gimingaw ko ay. Kana bitaw nga itong mga joke ana. Gimingaw ko ni mo ay. Ag kasakitan manggugo ag istorya ka ginato sa una. Pero, pila na may istorya. Asa to imong jeep ni mo? Awa na, gijunk na ako. Amo ba? Di naman mo rin yung LTFRB gun. Kabalo ka sa anay lang kanang actually gipangita bigi ka na kog maayo nag-PM ko sa mo sa Facebook wala mo ko gisin ra man ko nimo wala ko yung account karon wala na di ay nagbago na ko wala ka nang ngano na yung ani man ka nga naman kay sakyanan hinlo naman kay ka sa una hugaw magikagkwilyo sa una karon hinlo na lagi pamasin basin day naray mahigugman nato hello oy kabalo ka I love you too. Ha? I love you too. Yes! I love you too, gigayo. As in. Sumoto, walay hinungdan na ending. Walay na dukdukan. Wala na dukdukan. Kay, kabalo ko, dukduk naman yung giapas ninyo. Shoutout sa nimo na, brother. Ay, bale, good morning. Gilay ko diya sa may ilang Timberland nga shop. Sila Parpar day naminaw na sila diya karon.
Salamat, naka-background ang 93.5 sa ilan. Salamat. Oy, tingnan na, Brad. Kung naka-lockdown mo, kinsa yung gusto nga kaubanon? Ha, kinsa? Una, ang imong mga suyaan na mga in-laws, imong cheater nga ex, or imong babaon nga silingan. Grabe yun ang ex ba? Grabe na. Giri mo, yung uban ba? Mas may man ang ex ka. Balik ka mura duha. Di kalimtan na to ang tanan. Balik ta sugod. Fast is fast. Sugot ka ka. So far, I did not be experienced that. There's a lot of ex. Katunay sikon. Dili naman may ex. Kami pa mangyapon. Gusto tayo yung mga ex di mo. Ha? Sa ex mo, minagulag. Kami pa mangyapon. Alas 8 punto na. Bernes karon. Enjoy your weekend. Oy, salamat. Road to 20,000 followers na ta. 17,000 na may. Salamat. Kabalo ka, di lang ang countdown, di lang Holy Week atong countdown. Next week, Holy Week na. Ilang days na lang po, humana atong kontrata diri. Muna lang na. Kumuabot ng 20K. Alas 8 na, dagang salamat. Sa ngalan ni Art Bonok Jr., hello ko dia ka sa akong airpass nga si Eugene Esparza Senior Painom Domingo nga ang ban nga gay sa uban. Di nagyud mulingi. Of course, ang English genius ng bayan. My name is Lito Inglesero. Og mo kini ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Karambola sa DWIZ